Tapi cika tulog mo. Matay bay. Bay dai mo bay. Dai cika bay tulog ba? Asa mat matay bay. Oo. Taksaan ni bay. No, di ibutan niyo magtaksa. Bahadlok sila ana magdamo niya. Taksa tani. Ako nagkalo. Kari na akong gapuah. Kari ko magiitom. Kay ito mo. Bay do. Sampai ni bay. Sige. Atong diskartian nya pamnanay takin sa iba pa unang tugsugot. Ang makaunang pasugot ato sa tong gidiskartian boy daw. Klaro na jud daw gani. Siyempre diskarti lang da gusto mong apuhan diskarti. Ano doon? Sige. Puta ni. Awan ko. Kinsa man sila? Uy, di am lagi kanta mo. Mana uy. Asan? Na manghapat ginangari. Tagbo. Wajud tulog jud na wajud buo sa bawa. Parihara sila height. Nya. Parihara kada kong tiyan. Ano tiyan no ani jud ko kuan sa tiyan. Uri mo kana ganing ga orange o kanang ga green. Kanang parihag tiyan. Sanang ga green. Awa ay kilahian. Ang ga orange o ga green parihag tiyan. Ang kanang ga gray lahi ihang dako ang tangman di man tiyan gang. Nya ang height mama ora. Mama ora height. Di ko kasugad. Garan mo kog kanang taas-taas ako. Ano wari na nato? Tukod na. Tobon. Pagamay-gamay lang ni pero kaya kay nasa akong mga maske. Kana basta mo duol ron. Order na. Bay. Aduh orange aduh. Simuhot mo na yun. Small, medium, large. Small, ay beautiful. Bilang ka. Kilo, mas. Kita ilang ila. Burot ka Kasi burot. Atubangan. Bulsa. Madarag atubangan po. Madahig ka. Nindot na. Nindot na miga kay. Basta daghan ka nagkuhan miga. Kana mani. Dako kay karga. Na basta ka ni siya karga nga. Atubangan, dako kay karga. Bang atubangan si kilo na mo. Kay kaon sa may pangambog mo. Wag ay nabot kay batik kignaw. Gwapa na ko. Ako ni. Ay, kiri ako. Kirim ha. Sige bay. Ikaw na taypan ko. Api mo liga. Ning ari ko nimo tungod sa dako na kong gugma. Grabe. Abi na kong giliari ka kay para si mong dako nga tiyan. Sa mga Abi na nga ato dira. Di lang katiyan hastang bagtak awa. Pati dako Muyat. Mga nawiuna sa ninyo. Grabe sa murag. Pero abin mo bisibin anak ka. Dawaton gyud na kung tanang pagtamay mo. Importante nga lapit ka. Ang ano unsam day ko. Tinog gid. Ano kay ngom kagin anak ko unsam day ko. Ikaw ra ang babae sa akong dugang sa kasing-kasing. Sarap. Ikaw sa mga doon. Ikaw ka unsam mo ha. Ay ko kinagbata ray mo dala ro Tarong ito. Ikaw mo di. Ako dire. Pagkad now. Perfect. Dol, tarong ha, dol. Unsay mo ha? Saan abis ka ha? Basi may imuhang pahambor ako. Kay ba ko unsay sultin mo? Ako. Dili dako kasing-kasing akong dako nga mata. Dako nga mata ko. Unsa ra? Ikaw yung nagdako ka tiyan. Di pa nidaga doon. Malagi ko child abuse na delikado child abuse na. Tusi pang day ka group. Tusi pa ko. Bro, abi mo. Miss Beautiful. Andam ti kang palitan og sakyanan. Sa sakyanan? Wa magiging mo sakyanan lungi. Magiging bike gani. Sa inyo man sa kong tablahon. Dapat ba mo? Uyon mo na ako. Abi nimo. Perti na kong kwartahan na. Kwartahan nga. Kaso nanurot wa mo kita kaon na to. Pwede sa to utang lito nila ito. Tutyan ka mo. Wa mo kay burot ang bulsa gani. Wait. Ayun sa tamo. Dai. Ako pa minawa ko. Unsan sa mo ha? Palitan ti kag buwak nga mahal kayo nga gikan pa sa Mars. Kato siguro buwak ka. Uy, ako pa katuo sa Mars. Maghimo pa kog parachute. Susbay. Katong buwak yung giingon bay. Kato na nagko ta sa misteryo ba imo magida ang buwak. Sa minteryohan di ay. Sa Mars ba maghimo pa kog spaceship adto na ko. Ang grabe sa buwak itong amigo. Sakto sa ba kay ipalit na ko daga na siya kay bata pa man ni ron. Nya nagtuon mo panugton mo na mo. Bojud. Ay abi ninyo. Siguro tagsar king lalaki nga winani na mo ka mga kagwapo, kamistiso, katawas. Ay atis asa nga side ko lang gwapo be. Asa nga side. Tutoke. Pwede sa dire, gwapo. Matatagas bay. No.
Ma-origin ay kuwang nyo. Lakay 20 diha. Mga miga. Udah palit-palit pa ka buwak ng mahalon niya. May naman 20 na ko. Ay maning pang patira ni sila Bay, mahawa oy. bangay ta 20 bay. Kwarta din, mes. Wala mo tayo play uli ra ba? May pa, tagaan ninyo pamliti ni play ba? Mga budol, mga tawhana. Asa mo sa diring Panghawa mo. hawa.